Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza 16 ning buwan sa Setyembre ning tuiga 2022. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini nausab ang inyong kabrad sa kanginan, Kaisar Nonoy B. Mudapit na usab kaninyo may gala. Mudasig na usab kaninyo sa pagbangon nining taknas kabutakon gikan sa atong katulugon og mudasig kaniyong tanan sa paghisgot o pagtuon sa pulong sa atong labaw nga makagahom kay pinaka-importanting butang nga atong paghisgutan mahigala matag adlaw kay kini mahigala ang gitudlo sa atong labaw nga makagahom. Ngano bitaw nga gibilin ang pulong niya nga kanato kay wala na may propita, wala na may apostoles nga atong saligan kundili ni ana mahigala ang iyahang pulong yan ang gibilin. Aun sa may naa karong mga panahon na wala na may propita, wala nay apostoles, kinsa may naa. Ang gitagaan may gala og torno mao ang mga pastor, evangelist, mga magtutudlo. Sumo na nagpabilin karon dinis kalibutan. Muna nga ang iyang mahinungdanong butang ato gayod nga kinahanglan ato gayod nga panumbalingon og atong hatagan og dakong pagtagad. Atong gipasalamatan unang-una sa tanan ng atong labaw nga makagahom nga gitagaan na pud kita og laing adlaw kay matag adlaw bagong kinabuhi man gyud. So munay description may galas bala ang kasulatan og dili mahimo nga ato na siyang kalimtan. Dili mahimo nga ato na siyang isalikway tungod kay si Kristo nagkanayon. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi dili sa matagpulong nga mogawas gikan sa baba sa Dios. Kay ang ato ang pagbasa siyang pulong, ang atong paghatag og panahon sa pagbasa siyang pulong nakigsulti kita sa Dios. Di ba kun sa panahon may gala nga adunay tay pangayoon, ato manang proper gyud nga adunay panahon nga ato igahin aron kita mohimos pagampo kay diha man na nato may gala pangayoon sa Ginoo kanang unsa may atong gikinahanglan diha sa mga pagampo. Ayo kalimot, dili pwede na nga mangayo ka may gala nga mura bitaw og kana bitawng, di ba? Kung kita may gala wala nakakat-on og pagrespeto sa tawo o bisan diha sa atong mga ginikanan, mga anak bitaw nga wala respeto may gala. Moingon dayon nga tagay ko anak mabi. Di ba? Kana tagay ko anak pabi. Kana inana ba nga approach? Dili di ay ang Dios non nga ang Dios non may gala nga kinaiya mo approach ganita manghangyo ta. Ingon ana may gala nga atong pagtratar diha sa Ginoo kun giunsa nimo pag tagad ang imuhang inahan, ang imuhang ginikanan, imong igsuon, imuhang higala, mao po na imong kinaiya ang imong pagtagad ngadto sa Dios. Di ba? Wala po tay respeto. Di ba? Manghangyo man ta may galas panahon sa atong pagampo, manghangyo man ta sa Ginoo, Ginoo, pwede ba? So ingon na po may gala kung panalitan natin pangayon dahil sa itong ginikanan. Pwede ba ma? Pwede ba pa? Muna nga atong gipasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan ta og lain nga kay gayunan aron kita makapadayon sa ato ang mga gimbuhaton nga diin makapahimuot sa atong labaw nga makagahom. So may buntag nga miarang kada karubutaga sa atong panag-uban nakalinya na si Ma'am Ging Adobas. Ingon niya, good morning Brad Nonoy, God bless. Og ni Ma'am Bernadette Quinones Rivera, good morning Brad Noy. Og sa tanang taga-subaybay. Og ni Ma'am Editha Vidad, good morning po Brad. Okay, salamat kay nimo diha ma'am. Regards lang po ko diha kang Sir George Vidad. So mayong buntag og bisan sa ato mga sikbit nga mga dapit dire sa Misamis Oriental, sa Misamis Occidental, diha sa Bohol, Siquijor, bisan diha sa Sugbo, og sa bisan asan dapit sa kalibutan diha sa Ireland. Na diha si Meridian Hunt. O kanunay nangumusta diha sa ilhabito ni Pastor Lloyd Desbunawan. May buntag ninyo diha Pastor Lloyd Flores diha sa Bunawan. Og may buntag usab ni Pastor Sani Cargo diha sa Tablon. Tanan kotob sa maabot niya itong Sibya. May buntag usab ni Sir Ron Cuevas nga ni arangkada usab karbutaga. May buntag ni mo da sir. Og sa tanan kotob sa maabot niya itong Sibya. Good morning. Tanan naminaw. Way gipili. Gikan sa pinakalabing bata hangtod na sa pinakalabing tiguang. Way ngipoy bagang kay dili mang babag
ang pagpaminaw bisag wa kay ngipon kay importante ang atong pandungog. Kana bang kay niturok may gala ang atong pagtuo di astong kasing-kasing tungod man na sa atong pagpaminaw. Paghatag og panahon, paghatag og higayon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ang pagtulun-an sa kaluwasan. Mao maginay gitudlo may gala kay mao man ay Great Commission sa tulabaw nga makagahom nga sa dili pa kita mo taliwan ning kalibutan na kinahanglan ta masayod, kinahanglan ta makahibaw, kinahanglan tang kurihian, kinahanglan tang tudluan kay ang ato mga pagtulun-an nga ato ang na adaptar, ang mga pagtulun-an nga ato ang nasubay, pagtulun-an nga dili sa Dios, nasagula na. O di ba kanang mga gasolina may gala masagulan og tubig, madaot gyud ang imong makina. Oh, di ba? Bisan unsa nga butang nga masagulan may gala madaot gyud na. Oh. Dayon derita may gala, dita maglangan. Derita may gala sa ato ang pag tun-an karon nga buntag, giuluhan may galag, teach me to do thy will. Usa ka paghangyo, pagampo may gala ni David nga siya tudluan sa Dios. Oh, atong mabasa may gala ang atong text. Kinutlo sa Psalm 143 versikulo 10 na ato na mabasa diha may gala ingon siya, teach me to do thy will, for thou art my God, thy spirit is good, lead me into the land of uprightness. Iya ang pinagi siyang pagampo iyang gipangayo sa Ginoo. So ingon na may gala kung doon natin pangayoon atong iagi may galas pagampo. Formal ba? Formal nga pagtratar sa atong Dios, pagrespeto. O ingon na ba kay dili mahimo nga atong Dios may gala atong ipariha diya sa ato ang kahimtang sa atong kinaiyahan nga kon mangayo ta sa atong ginikanan pwede natong singkasingkahan. Dili ingon na may gala. Munang ingon si David, tuduy ako sa paghimo sa imong kabubuton, kay ikaw mao ang akong Dios. Niila siya ba? Ang imong espiritu maayo. Tudloi, tultuli ako ngadto sa yuta sa pagkatulid. So kining giingon dinhi nga thy spirit, imong espiritu nagtumong sa balang espiritu. Oh, si David naghangyo sa balang espiritu. Kung atong itandi mahigala sa Psalm 51 verse number 11, makita nato diri mga kaigsunan, ingon diri cast me not away from thy presence. Siya naghangyo ba? Nangamuyo, kanang paghangyo, pangamuyo, kanang unsa ba atong sangpit as Ginoo, pare ba sa atong ginikanan mga muyo ta? Mohangyo ta. Ma, pwede ba ko nimo nga mapalitan ini kay gikinahanglan ako ni kanang do na may proyekto o project sa eskwelahan nga among gikinahanglan gayud. Pwede ba ko nimo matagaan og kantidad nga mo ni katidara kay ipalit ana ba? Inana may galang nga approach, di ba? Ingon din sa Psalm 51 verse number 11, ayaw ako hinginli gikan sa imong presensya, ug ayaw kuhaa ang imong balang espiritu gikan kanako. Ayaw kuhaa. Kay kung kuhaon sa Ginoo ang balang espiritu, pasagdan ka sa Ginoo, mao nang magkabikos-bikos gyud ta, di ba? Mao nang unsa may atong dangatan may gala kung biyaan ta may gala sa Dios. So ingon din ni may gala sa kung atong ikumpara sa Psalm 139 sa verse number 7 nakanayon diri. Ingon diri, whether shall I go from thy spirit, or whether shall I flee from thy presence? Asa ako moadto gikan sa imong espiritu, o asa ako mukagyo gikan sa imong presensya? Dili siya makaikyas, dili siya asa man siya mo paingon. Si David may gala mo na iyang kuan mo na iyang testimony, asa man siya mo paingon. Unya ang Biblia nagtudlo nga ang Ginoo nga atong alagaran, ang Ginoo nga atong iluhon nga Ginoo, kining Ginoo ni David, kining Ginoo ni Abraham, kining Ginoo ni Isaac. Mao man ay tudlo. Wala man moingon may gala, wala may libro nga nagtudlo may gala ba nga niingon nga ang Ginoo nga atong ilhon kanang Ginoo sa Iran, kanang Ginoo sa Russia.
Nabaday Ginoo ang Russia. Di ba? Wala man na sila Ginoo. Kay ang gipakaginoo nila ang ilamang kaugalingong kasing-kasing. May buntag ni Ma'am Lia Lambirang. Good morning every. May buntag ni mo diha Ma'am Lia Lambirang nanuka diha sa Alabangon ni Sir Ben Salamangka. Oh, good morning sa tanan. God bless. Salamat. Dinhi mga kaigsonan, kanunay nga gisulti niini nga mga leksyon unsa ka importante ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Kay gipangayo man ni David. So kita pod isip Kristohanon unsa man ka mahinungdanon, unsa ka importante ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Dili nato mahimo ang kabubuton sa Ginoo gawas kun kita mahibalo kun unsa kana nga kabubuton. Si David naghangyo sa Dios nga tudloan siya unsaon pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang pinakamaayong paagi sa pagkat-on sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios mao ang pagtuon sa iyang pulong, Biblia. Og pag-ampo nga ang balaang espiritu mutudlo kanato sa mas hingpit nga paagi kung unsa ang gisulti sa kasulatan. Ngani kanato, ang Dios adunay hingpit nga plano sa matag usa sa atong kinabuhi. Aron tinuod nga magmalipayon sa atong kinabuhi, kinahanglan makakat-on kita kung unsa kana nga kabubuton ug dayon tumanon ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. May buntag ni Ma'am Esterlina Artaso Abi-Abi. Good morning nimo diha, Ma'am. So ang kabubuton sa atong mahigugmaong langit nung amahan kanunay nga labing maayo ala kanato. Ang kabubuton sa Dios mao nga kita makaila kaniya og mas mahisama kaniya. Ang Salmo nagtinguha nga mahibalo sa kabubuton sa Dios. Andam siya nga tudloan kita kon unsa ang kabubuton sa Ginoo alang kanato. Sama sa Salmo, kinahanglan kita nga maninguha nga matudloan sa maayo. So unang punto, direta mahigala, we must desire God's will. Kinahanglan nga tinguhaon nato ang kabubuton sa Dios. Naagyoy pagpaninguha. Kay ang espiritu andam, pero kay ang atong lawas luyaman. Di ba? Mao nang kana bitong kapoy kanang bation tag kapoy. Mo ni atong pakigbatukan mahigala, mo ni atong kontrahon, mo ni atong i-overcome. Kay kanang physical kuan man na physical attack. May butag ni Ma'am Delia Bangkoyo Espinosa. So kinahanglan una nga gikinahanglan natong tinguhaon kana bang devoted kanang pulong devoted, di ba? Na mga debutado, unsa may sabotan ng debutado? Loyal. Unsa man ang loyal? Maunungon, di ba? Dili nimo isalikway kung si kinsa ang gitudlo nga Dios nga angay alagaran, kinahanglan muunong, di ba? Dunay mga tawo nga maunungon, nihimo sila sa mga tulumanon matagabi pangadji. Di ba? Mihimo sila sa mga tulumanon bisan unsa, nag-alagad sila og mga dibulto. Di ba? Nag-alagad sila mga dibulto, nagsangpit sa mga ngalan, unsa banang ngalan sa mga dibulto. Kuan sila, loyal sila, maunungon sila ni ana. Pero ang sincero nga paghimo ni ana mahigala ba? Kana bang sincero, kay wala man gyoy tawo nga dili sincero, bisan gani kanang pagpangadji, sincero man na sila sa pagpangadji. Bisan kanang nangadji og patay, sincero na sila sa pagpangadji og patay. Walay mga nagbinuang ana. Ang problema karon diha, ang pangutana, ang atong pagkasincero kanang madawat ba sa Ginoo? Kana ba? Iya ba na sa Ginoo? Sayang ang atong pagkasincero nga sincero nato nga pagbuhat sa pagbuhat sa butang nga wala daay may subay sa balaod sa Dios. Kana ba? Mo na atong pangitaon, pagka maunungon, mo nang devoted to loving God. Ingon si Kristo bitaw ni sulti sa John chapter 14 sa verse number 23 nakanayon din ato masayran. Pinagi sa pamulong ni Kristo. Jesus answered unto him, if a man love me, iya ang sulti gyud, he will keep my words.
Unsa man nga words? Love. Gugma. May buntag ni Ma'am Claire Catherine Josue Nebria. May buntag ni mo dia, ma'am. Sumonay ingon ni Kristo. Si Jesus mitubag ngadto kaniya kun ang usa ka tawo nahigugma kanako, siya magbantay sa akong mga pulong. Unsay bantay? Unsa may pulong? Dili nang magbantay mahigala sa unsa maning pulong, balaod, unsa may naas balaod, gugma. Manay ingon niya ha. Kon ang usa ka tawo nahigugma kanako, siya magbantay sa akong mga pulong, og ang akong amahan mahigugma kaniya. Og kami muana kami ha. Sato pa si Kristo og ang amahan, og kami muanha kaniya maghimo sa among puloy-anan uban kaniya. Asa man sa kasing-kasing. Kay asa man mahigala gibutang ang balaod sa Dios, diha sa kasing-kasing sa matag tawo. Muna ingon si Kristo, si bisan kinsa nga nahigugma kanako, magbantay sa akong mga pulong. Kay unsa may pulong nga gipagawas ni Kristo, ingon niya, higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong hunahuna, sa tibok nimong kusog. Kay kining atong hunahuna, kusog, unsa ba ni, kining ato ang kasing-kasing, mao na may gala na langkom ang atong kalag. So mao na may gala. Nindot no? So ang great nga commandment sa Ginoo, higugma ang Dios, gugma gyud. So ang pulong og ang tawo nga nakabantay sa mga pulong, mao nang balaod sa Dios, gugma. The Lord's will is for us to keep His commandments. Mo nang kung atong balikan may gala si David, ingon din ni may gala sa Psalm chapter 119 sa verse number 35, ingon din may gala. Make me to go in the path of thy commandments, for therein do I delight. Himo ako sa pag-adto diha sa agianan sa imong kasuguan, kay dinhi niini ako nahimuot. Kinahanglan may gala nga mahimuot sa atong mga gihimo, kay panalitan karon magbasa ta may gala sa pulong sa Dios. Nalipay ba atong kasing-kasing o napugos ka? Ama na ba? Kinsa may nagasusi may gala sa kasing-kasing? Ang Ginoo, ang Balang Espiritu. O siya mo'y tigtugkad sa atong balatian. Siya mo'y tigtugkad sa atong panghunahuna. Siya ra. Kitang tao may gala, di takatugkad niya na. Siya mo'y nakaibaw unsa day ang ato ang paghatag higayon, pagrespeto sa pulong sa Dios, paghatag higayon sa pagbasa, meditate sa iya ang pulong. Kay dili man ta makahimo may galas pagampo kung matay gibasa. Unsa nga klase nga pagampo ato ang maampo sa Dios kung dili ta makakaton siyang pulong. Mo nang ingon diya may gala sa 1 John chapter 2 verse number 3 paingon sa 6. Ingon din sugod ta sa 3. And hereby we do know that we know Him if we keep His commandments. Di ba? Commandments na ay is sa tapadaghan. Kay ang commandments may gala duha man. Una, higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, tibok nimong kalag, tibok nimong nahuna, tibok nimong kusog. Ay ikaduha, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kinsa ang silingan? Ang silingan may gala dili literal, kundi ang silingan kutob sa imong higala, kutob sa imong kaila. Kung tinuod nga nahigugma ka sa Dios, higugma imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ang buot ipasabot niya na, kung giunsa nimo nga nakadawat sa pagtulun-an sa kaluwasan, imong isulti ngadto sa imong mga higala, imong isulti ngadto sa imong mga paryente. Bisan sa literal nga silingan sa imong balay, imong sultihan. Nga mo na'y paagi sa Dios sa kaluwasan sa matag usa ka tawo. Dili ta magsalig may gala sa giingon nga gitudlo sa kalibutan mo nang naa. Og pinaagi niini kita nasayod gayod nga kita nakaila kaniya. Tinuod ba gyud nga nakaila kaniya kung kita nagbantay sa iyang kasuguan, di ba? Nagbantay sa iyang kasuguan. Unya ang atong unahuna ra ba dayon? 10 commandments. Literal na nga 10 commandments, dili ka magpatay. Kining sa espiritual nga commandments sa Ginoo,
Una, kung tinuod ka nga nahigugma sa Dios, higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong nahuna. Kay kung naa ka niya na nga balaod nga nasulat na patik na sa imong kasing-kasing, muhimo de ka sa pagpangawat, muhimo de ka sa pagpatay, muhimo de ka sa pagpamakak, muhimo de ka sa bisan unsa nga, di ba nalangkob na diha? Pasabot man na ni Kristo, iyang gi-explain na siya nga kinahanglan nalangkob na diha ang kasuguan or ang tanan mga propeta. Kaya ang propeta si Moses gisgutan man na may buntag ni Sir George Lakang-Lakang, may buntag ni mo da sir, mayang pagpanikay-sikay sa verse number 4. Ingon diri may gala, he that saith I know him, and keepeth not his commandments is a liar, and the truth is not in him. Kini mahigala, klaro gid ba nga siya nga nagaingon ako nakaila kaniya og wala nagabantay sa iyang mga kasuguan usa ka bakakon og ang kamatuoran wala diha kaniya. So mailhan day nato mahigala ang tao. Kita mahigala makailatas tong kaugalingon, mingon ta nga kung miingon ta nga nakailata sa Dios, nakailata kang Kristo, pero ang atong mga gibuhat sukwahi sa iyang kabubuton namakakta. Di ba? Klaro kayo. Namakakta. So dili ta angay mamakak mahigala atubangan sa Dios, kay ang Dios mahigala dili matiyaw-tiyawan. Dili mabugal-bugalan. Sa verse number 5, but whoso keepeth his words, in him very is the love of God perfected. Hereby know we that we are in him. Apan si bisan kinsa nga nagabantay sa iyang pulong diha kaniya sa pagkatinuod ang gugma sa Dios nahingpit. Dili ang tao mo nahingpit, kundi ang Dios mo naghingpit kanato. Nakumplito ba? Dili nahingpit nga di na makasala, kundi kita kumplito diha atubangan sa Dios. Pinaagi niini nasayod kita nga kita anaa kaniya. Munang tawag na ang sa Ginoo siniguro. Siniguro ng sa Ginoo. Pag ingon niya kinabuhing dayon, pag ingon niya nga kinabuhing hangtod sa kanturan, siniguro na. Dios na ang nagsulti. Kaya ang Dios na to, Dios sa pagkamatarong. Dios sa pagkamaluluyon. Mo na atong Dios may gala, di man bakakon. Mo nang na. Sa verse number 6, ingon din he that seeth, he abideth in him, ought himself also to walk even as he walk. Siya nga nagaingon nga siya nagapabilin diha kaniya, angay nga sa iyang kaugalingon sa ingon, maglakaw usab. Bisan sa samang paagi nga siya milakaw. Kinahanglan magpakita ta may galag sa Dios og paglakaw uban kaniya. Sa tanang panahon sa atong kinabuhi, mga muyo ta, magampo ta. Bisan naglakaw ta magampo. Di ba kana magbiyahe ta, magsakay, magampo. Lahi po na ang pagampo nga muhatag tag panahon nga kanang muluhod ta. Naa na siya. So gikinahanglan giday natong buhaton. Kinahanglan kay kana bitong ingon bitaw sa Proverbs chapter 3 verse number 6 kana ba naay, in all thy ways acknowledge him. In all thy ways, God, sa tanang dalan may gala sa atong kinabuhi, mo acknowledge ta sa Dios. Bisag ato ta sa CR, bisan asan dapita na klaro man na kayo may gala nga giingon sa balaang kasulatan, in all thy ways, sa tanang dalan acknowledge him. Salamat kay Ginoo nga kanang nakapagawas ko sa kong hugaw, kung nanaka sa CR, magpasalamat ka. Kaya kung wa ka nakapagawas si muhugaw, ahamang ka paingon, hospital, kwarta, di ba? Nyawa man tay kwarta. Grasya lang sa Ginoo may galang gitagaan ta og kanang inadlaw-adlaw nga maayong panglawas. Mao nang naa, and he shall direct thy path. Mao na may gala ang tumong sa Dios. Kabubuton sa Dios. Dayon, hisgutan man nato una loyal, maunongon sa Dios, devoted to loving God. Kinahanglan nga debotado ta may gala sa tinuod nga Dios. Dili na magdeboto ta
sa dili tinuod nga Dios. Desire to be led by kana bang tinguha nato ba nga ang Ginoo maoy magiya kanato? Ang balang espiritu ba magiya? Mo nang gipangayo ni David gayod. Dinhi maigala makakat-on gitabag kinsa day si David. Bisan ang ato nahibaluan bitaw nga si David usa ka warrior, dili lang kana maigala. Kundi warrior siya sa literal, apan sa iyang kasing-kasing warrior po siya sa espiritus dautan. Kay nagsandig man siya kanunay sa Dios. Mao nang bisan tuod siya kriminal, apan unsa nakakuha siya og pabor sa labawng makagahom. Kay di man gyud siya mobiya. Wa man gyud siya maygala nagpasipala sa Dios. Gani iya ang gisuklan maygala ang Palestinian nga si Goliath tungod sa pagbugal-bugal nila ni Goliath sa Dios sa Israel. Moto iya ang naka-encourage niya nga dili sa mosugot ba nga bugal-bugalan ang nasod sa Israel. Oh. Kita pod inana po ta, dili ta mosugot may gala nga bugal-bugalan ang atong Dios. Ang Dios ni David mao man itong gituhuan nga Dios. So 37 sa verse number 4 ingon dinhi, delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Ipahimuot usab ang imong kaugalingon diha sa Ginoo, ug siya mohatag kanimo sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. O ipahimuot nato ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Dili ipahimuot nato atong kaugalingon diha sa mga tao. Nga kanang mahimuot ta mahigala magpasigarbo sa ato ang abilidad ngadto sa ubang tao. Dili ingon ana. Ang gusto di ay mahigala kanang sa kinabuhi ni David makakuha ta pagtulon-an nini nga kinahanglan ang atong kaugalingon ipahimuot diha sa Ginoo. Unsa may gikahimutan sa Dios nga himuon sa tao? Pag-meditate sa iyang pulong di night, wala kay i-meditate, wala kay pamalandungan kung wa kay gibasa. Asa man ta nakakat-on. Mo nang naa makaigsunan atong unang tinguhaon nga sa atong mga gibuhat mahimuot ang Dios. Kana ba? Dili nang manglibak ka sa imong isig ka tawo, di man na mahimuot ang Dios ana. Kana mangdaot ka sa imong isig ka tawo, na mas labaw na nga dili mahimuot ang Dios. So maninguha ta og mga butang nga gikahimutan sa Dios. Mo nay kang David nga mismo sa iyang kasing-kasing malipayon siya. Di ba malipayon siya? Bisan og gigukod siya ni Saulo, gigukod siya ba? Gidumtan siya ni Saulo. Pero nihimo ba siya sa pagbalos kang Saulo? Wala. Muhimo sa may galas pagpatay, pagsulong sa uban nga mga lugar katong mga tawo nga dili matinuon sa Ginoo, ingnon siya, sugoon siya sa Ginoo nga atuan ang dapita kay tugyan ko na nimo. Ayha ra siya mo adto. O dili kay nagpatay siya og mga tao, mga grupos, mga tao nga wala mo salig sa Ginoo nga iyang kaugalingong kabubuton, dili dunay sugo sa Dios. Mo nang sa verse number 5 ingon dere. Verse number 5. Commit thy way unto the Lord. Trust also in Him, and He shall bring it to pass. Itugyan ang imong dalan ngadto sa Ginoo. Itugyan. Salig usab diha kaniya og siya mopahinabo niini. Musalig. Unsa ba nga klase nga pagsalig ang niya kita? Unsa ba nga pagsalig nga atong nabatunan kon ang atong pagsalig kulang? Di ba? Usahay may gala na ay maabot ay nga punto may gala sa atong kinabuhi nga wala tay bugas. Ay tungod sa kawadon. Tungod sa walay pamiliti. Mo na mga babag. Pero ingon siya din sa verse number 5, and He shall bring forth thy righteousness as the light, and thy judgment as the noonday. Sama kuno sa kaudtuhon ba? So ang og siya mopadayag sa imong pagkamatarong ingon sa kahayag. So alang sa pagkamatarong sa Dios
ngadto kang David hayag pa kayo sa udtong tutok. Mo nagingon ba hayag pa kayo sa udtong tutok, klaro kayo sa iyang panumduman o kasing-kasing. Si Kristo nagkanayon, nagsulti si Kristo sa John chapter 10 verse number 27. Nagpadayag dinhi si Kristo. Si Kristo og ang Dios ni David usara na. Kay ang Dios may gala espiritu man, di man siya makita, nagpakatao siya. Mo nang nagdala sa ngalan nga Hesus. Ang Hesus manluluwas. Walay laing ngalan nga gihatag sa Dios. Mo nang gasa alang kanato si Hesus Kristo. Kung dili nato dawaton ang gasa sa Dios, wala tay maangkon nga kinabuhing dayon. So asa man ta paingon? Mo nang ingon ni Kristo, ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog. Og ako nakaila kanila og sila nagsunod kanako. Nagsunod gyud. Kay kumingon si Kristo ayaw pagampo og mga Dios-Dios. So dili kita maampog Dios-Dios kay si Kristo may nagsulti kinsa man atong tuhuan. Og maingon si Kristo nga makabaton mo kinabuhing dayon, dawata ang akong pulong. Tuhui ang akong gihimo sa krus Kalbaryo. Kay mo to ang gahom sa Dios. Dili day ta mo tuhuan na. Adto day ta mahigala mo sandig sa mga pagtulunan nga walay kasiguruan. Adto day ta mo sandig sa mga pagtulunan nga hocus-pocus hantod karon wala may gihapoy nakaangkon sa kaluwasan, di ba? Dinhi may gala, dinhi ta. Ingon po si David may gala sa Psalm 23 sa verse number 3. Ingon si David dire. Verse number 3. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for His name's sake. Siya nagaayo sa akong kalag. Siya nagadala kanako diha sa mga agianan sa pagkamatarong tungod og alang sa iyang ngalan. Tungod og alang sa iyang ngalan. Mabitaw na nga sayong taknas kabuntagon, musayaw kita og bangon, manita sa estasyon tungod og alang sa Ginoo. Nganong gihimo na to ni tungod og alang sa Ginoo, wala ni lain. Mo nang naa, the person who desires God will follow the leading of God. Kinahanglan tang musunod may igala ba kanang unsay leading sa Ginoo nga ni kanato atong sundon. Di ba? Ang tao nga nagtinguha sa Dios musunod sa paggiya sa Dios. Ang mga desisyon nga atong gihimo aktual nga nagpakita sa mga tinguha sa atong kasing-kasing. Muna unang punto. Muna unang punto may gala nga we must desire God's will. Ikaduhang punto, ingon din we must discern God's will. Kinahanglan natong mahitabo ang kabubuton sa Dios. Unsaon man? Unsaon man pagpahinabo sa kabubuton sa Dios. Provision for discerning. Mga provision alang sa paghimo nini, ang Dios na mo'y naghatag og provision. Mo'y naghatag o kung sa construction pa na nanay materialis. Nana, kompleto na materialis gihatag na. Ang imo mauna lang ang pagtrabaho. Mauni. Gihatag na kompleto na may gala materialis. Unsa paghimo? Ingon ang una din Holy Scripture. Ang materialis may gala sa atong pagka-espirituhanong kahimtang ang balaang kasulatan. Holy Scripture. Munang ingon may gala sa kompleto na ta. Gitagaan na ta may gala sa Dios. Ang problema na to may gala ang kakugi na lang ba? Kanang dili magtinapulan. Munang ang tinapulan, ang tapulan nga tao, dili gyud iya sa Dios. Kaya ang Dios dili man gusto og tapulan. Gusto ang Dios og kugihan. Kugihan sa pagpangita sa kamatuoran. Sama kang David. Mo nang ingon may gala sa 2 Corinthians sa 2 Timothy chapter 3 verse number 16. Unsa may giingon sa Ginoo? Wala ba siya nag-supply og materialis? Nag-supply siya. Ingon siya may gala, all scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine,
for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Kay dili gusto ang Dios nga ang tawo dili mamatarong. Di ba? Mao na ang tibuok nga kasulatan gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios. Humana nanay materialis may gilang gihatag sa Dios. Og mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway kay kinahanglan sawayon. Kay ang atong nakatunan dili manggod iha sa Dios. Ang atong nakatunan iyaman sa kalibutan. Si Paulo bitaw, si Paul, sa ulo man to iyang ngalan kaniadto sa nahimo siyang tiglutos mga Kristohanon. Ang iyang namatan og kahayag dili mao ang pagtulunan nga iya kang Kristo. Pagtulunan nga iya sa mga Parisiyo. Kay Pharisee man siya. Nagkat-on siya og balaod, gitudloan gamay pa. Mao nang nagluto siya mga Kristohanon kay para kanila ang mga Kristohanon nagpasipala silang Dios nga gituhuan. Mo nay pagtuo sa mga Buddhism nga kung muhisgot ta og Buddha, nagpasipala ta may gala silang relihiyon. Nagpasipala ta may gala silang Dios. Wala man ta nagpasipala, nagsulti lang may galas kamatuoran. Nga ang Dios giingon dinhi kay wala man moingon may galang Biblia ba? Wala man moingon nga ang Dios nga iyong tuhuan kanang Dios sa China. Wala man. Ang Dios nga tong tuhuan ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Jacob, ang Dios ni Isaac. Mao may gitudlo may gala. Kinsa man si Jacob, si Israel. Sa laktod ng pagkaistorya, ang Dios sa nasod sa Israel mo'y atong pagailhon nga Dios. Mao nang naa. Klaro man na kayo mga kaigsunan. Kamo kung dili mo mutuo, inyo hana. Kay dili man ni pamugos. Dili ni pamugos. Pero pag abot sa panahon, kinsa inyong sampiton. Di ba yung nana ba? Kay kung nakadungog ka niya, dili ka mutuo, imo nang tulubagon sa Dios. Dili man akong tulubagon. Kay igo raman kung nagsulti may galas kamaturan, nga gisulat, gipatik sa balaang kasulatan. Mo nang ingon din all scripture, ang tibok nga kasulatan, gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios. Dili ni sa tao. Sa Dios ni, og mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, kay kinahanglan gitang sawayon. Alang sa pagtulid, kinahanglan tuliron gyud ang ato ang mga pagtulunan. Pahimangnuan ta ngadto sa pagkamatarong, kay dili gusto ang Dios nga ang tao dili mamatarong samtang niya pa nin kalibutana. Kay walay makasaka sa langit. Kay ang langit alang sa mga matarong. So dinhi pa lang gibansay ta, gitraining ta ba? Kinahanglan makat-on may gala pagkamatarong. Asa ta may gala nga mamahimong matarong? Mudawat na ni Kristo. Ingon na ra, kasi Kristo may galang katapusan nga balaod sa pagkamatarong. Dili ka nang mamatarong ta tungod sa atong mga binuhatan maayo. Wala na, kay wala na sa bukabularyos Ginoo nga dawaton niya ng mga matarong nga tao nga nagpasigarbo silang kaugalingon. Kay pasigarbo mo na. Kung maingon ta nga magtinarong lang dayta. Sa ato pa imong gisalikwa ang kamatayon ni Kristo sa cross. Walay bili alang nimo. Walay credit si Kristo. So walay pulos ang iyang pagka-Kristo, pagkamanluluwas kung mao galing na. Sa verse number 17, so giingon dire. Ingon niya, that the man, kay ang pulong, ang tibuok nga kasulatan gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios, that the man of God may be perfect. Aron ang tawo mamahimong kompleto, truly furnace unto all good works. Mamahimong kompleto ngadto sa tanang maayong mga buhat. Nabay daotan diha? Wala Mga maayong mga buhat, unsay mga maayong buhat? Kung nakasabot ka sa pagtulunan sa kaluwasan, imong isulti sa uban. Apil tas kampanya may galabas sa Great Commission sa Ginoo nga isangyaw ang maayong balita. Ang iyang kamatayon og pakabanhaw. Mao man ni maayong balita, kay mao man ang gahom sa Dios, di ba? Amo na Holy Scripture. Arita may gala sa Holy Spirit. Ingon may gala si Kristo sa John. Somoto, ang Ginoo naghatag na og materialis. Una, Holy Scripture. Ang sunod, Holy Spirit. Kinsa nag-provide ana? Si Kristo, ang Dios. John chapter 16, verse number 13. Ingon diha may gala ang pulong sa Ginoo. Munang di ta mabalaka. Howbeit, when He, the Spirit of truth, is come, He will guide you into all truth. For He shall not speak of Himself,
But whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. Manigingon ni Kristo. Di ba? Apan sa diha nga siya ang espiritu sa kamaturan moabot, siya magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Tibuok nga kasulatan na. Tibuok nga kamatuoran. Ang kamatuoran may gala nga mao si Kristo ang nalansang sa cross. Si Kristo ang nagpagas ng hamiling dugo, namatay siya, kamatuoran na siya. Dangtag tulok adlaw, nalubong siya, dangtag tulok adlaw, nabanhaw siya, mo ni kamatuoran. Kay siya dili magsulti mahitungod sa iyang kaugalingon, apan bisan unsa ang iyang madungog, kana iyang gisulti. Og siya mopakita kaninyo sa mga butang nga moabot. Unsa mga butang nga moabotay? Ang iyang paghari sa kalibutan, mabitaw ng the Son of Man, ilang giingon diha, ang Son of Man. Nawala gyud si Kristo, tawra gyud kay Son of Man man. Ambot gipasabot yan ang Son of Man, basta makabasa ganita may galang nga moingon diri, the Son of Man is come. Ang bot ipasabot niya na ang paghari ni Kristo sa kalibutan, ang pagpadayag sa iyang pagka-Dios. Mo nang naa, dili na ordinaryo may gala. No, dili na himuon na tong tayo-tayo may gala nga pagpanabot kay kung magsandig tas tong kaugalingong pagpanabot na. Ug dili ta mangayo may gala og kanang giya sa balang espiritu, wa gyud ta. Ato ra gyapon ang tulubagon may gala sa Dios. Roma kapitulo 8 bersikulo 27. Unsa bay giingon dinhi? Ingon dinhi may gala bisan si Apostol Pablo. Ingon siya, og siya nga nagasusi sa mga kasing-kasing nagapahinabo unsa ang unahuna sa espiritu. Tungod kay siya nagahimo og pangamuyo alang sa mga balaan sumalas kabubuton sa Dios. Si Kristo mismo naghimo og pangamuyo alang sa mga balaan. Kung kita may gala ni dawat ni Kristo, ang atong gidawat o saman kabalaan, kita nga ni dawat nahimo pod nga balaan. Mukatawa ra ba dayon ang uban, moingon din nga balaan. Balaan man mo man ay description sa Bible. Mo man ay description may gilas balaan kasulatan nga ang tanan nga midawat ni Kristo, ni dawat sa gasa, kay ang gasa sa Dios balaan man. Mo man si Kristo. Kung nidawat ta sa gasa, nan kita nga nagdawat balaan pod atubangan sa Dios, dili sa mga tao. Atubangan sa Dios. Mabitaw na nga nganong makaangkon og kaluwasan ang tao. Tungod kay iyang gidawat ang balaod, ang katapusang balaod sa pagkamatarong nga mao si Jesus Kristo. Kung dili ka mo dawat ni Kristo, nga mao ang katapusang balaod, sumapa sa materialis nga gihatag sa Dios kani kanato ang iyang balaang kasulatan, imo nang tulubagon. Di ba? Imo nang tulubagon, dili na akong tulubagon. Kay santaya man tag panubag ngadto sa Ginoo kun unsa atong gihimo nining kalibutana. Mabitaw na nga gisangkapan ta mahigala sa mga butang nga alang sa pagkamatarong ba? Gisangkapan ta. Dili na sa atong kaugalingong binuhatan, kundi iya ni Kristo. Ephesians chapter 4, sa verse number 30. Ingon din ni may gala. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto day of redemption. Ug ayaw pasuba ang balang espiritu sa Dios nga pinaagi nini kamo gisilyuhan ngadto sa adlaw sa pagtubos. Kanos amang ka natubos ni Kristo? Kanos amang ka nidawat ni Kristo nga imong bugtong o personal nga manluluwas? Ako nidawat ko ni Kristo niadtong tuig 2003. Niadtong adlaw sa akong pagdawat niya kay ako nasabtan ang pagtulun-an sa kaluwasan kay wala man gilaing paagi nga maluwas ang kalag sa tao. So akong gidawat. Kaya nakita na ko may gala murabag si Apostol Pablo ba? So moto ang adlaw sa pagtubos. Gitubos ta. Gisiliuhan ta sa balaang espiritu. Kitagaan man ta og pagpanabot. Sadyang tagaan bitaw nimo higayon nga nay mosulti kanimo mahitungod sa pagtulunan sa kaluwasan. Moabot mahigala ang imuhang pagpanabot tungod kay ang balang espiritu man mo nay maglihok diha sa atong kasing-kasing unahuna nga maghatag kanato pagpanabot dire sa atong espiritu kay naman ta espiritu.
ang muhatag og pagpanabot kanato ang Espiritu sa Dios. So mo nang na may gala nga nasiliyuhan ta niadtong panahon nga midawat ta. Kung ikaw kanusa ka ni dawat nga si Kristo nga imong bugtong personang manluluwas, mao to. Mo to adlaw ang pagsilyo kanimo mo nang di nato kalimtan kung kanus ata midawat ni Kristo kay mo na atong spiritual birth. Kung naatay physical birth nga record diha sa City Civil Registrar, naapo tay record sa Biblia ang atong espirituhanong pagkatao. Mo nang naa makaigsunan, mabasa gani nato na sa 1 John chapter 5 verse number 11. Tepa ha. Mabasa man nato na. Kung humantang midawat ni Kristo nga atong bugtong personang manluluwas, mo niya mahitabo. And this is the record. Kung naay record sa atong physical birth diha sa City Civil Registrar, naputi record dire sa balang kasulatan. Kung nidawat ni Kristo, and this is the record, that God hath given to us eternal life, and this life is in His Son. Mo na may galaang pagpamatuod nga naanatay kinabuhi. Kaya ang kinabuhing dayon, mao man si Kristo. Mo nang ingon sa verse number 12, He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. Busa kung moingon ta nga si Kristo dili anak sa Dios, dili pud siya Dios, wala gid tay kinabuhi. Mo man nag-iingon sa balang kasulatan. So asa man ta mo paingon? Wala na tay paingon oy. Kung sa Tagalog pa, wala na kitang ibang hahanapin pa. Sa 1 Thessalonians chapter 5 verse number 19. Doon ay hangyo din quench not the spirit. Quench, ayaw palunga. Quench not the spirit, ayaw palunga ang espiritu. Kung ang espiritu naghatag kanato pagpanabot, kung kanus ata nga nidawat ni Kristo ba atong bugtong personang manluluwas, tinud-anay gyud, kinasingkasing gyud. Kaya ang pagdawat mahigla kinasingkasing man na. Dayon, tinud-anay nga kanang dili tiyaw-tiyaw. Kana bang kabalo na ta sa pagtulunan sa kaluwasan, idawat ta ni Kristo tungod kay dili ta gusto nga mato sa impyerno, pero kana lang adlaw pagkasunod adlaw nibalik ka sa imong daang gawi, gipalong nimo ang espiritu nga naa nimo. Imong gipalong ang kadasig sa espiritu. Kinibalik man ka. Daghan kay nang nahitabo mo nang gitawag og backslider. Na backslide ka. Kay ni backslide man ka, napay panahon samtang buhi pang tao, napay panahon nga mobalik kanto sa Dios. Balik kanto sa Dios. Ayaw padala sa pagpalingla ning kalibutan na kay daghan kay ni backslide may gala nga mga Kristohanon. Kita nimo sa kalibutan may gala bisan sa daghang mga artista may gala nga itong hibalan nga, uy mga Kristohanon man din ang mga ginikanan. Pero wala maaplikar nga na nila. Nga naman, napasagdan sila. Ila ang nagpagamit sila sa kalibutan, namubo ranon ilang kinabuhi. Daghang kay mga artista, mga singer, may gala nga mga sikat. Pero ahaman ilang kasikatron, mubo ra kay nga panahon ang ilang kinabuhi ning kalibutan na kay ilang manggigugol sa kalibutan. Ni intra pagbisyo, nakapamubo may galas kinabuhi ang bisyo. The Holy Spirit will lead you. You need to be sensitive enough to hear the Spirit of God and know the voice of God. Kinahanglan yun na. Ang balang Espiritu maoy mugiya ka nato. Kinahanglan nga kita sensitibo kayo nining bahina aron nga makadungog kita sa Espiritu sa Dios o makaila sa tingog sa Dios. Kita kinahanglan nga magpuno sa balang Espiritu. Kita kinahanglan nga ubos sa iyang pagkontrolar. Siya mugiya ka nato sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Di ba? Gitudloan ta. Prayer in discerning. Pag-ampo may galas paghimos kabubuton sa Dios. Kung kulang ta mahigalag kaalam, unang gatudlo may galang pulong sa Dios. Sa James chapter 1, sa verse number 5, gitudloan ta dire. Unsa iyang gitudlo, ingon din ni may gala. Kung naata may galas paghimo, kung nagtinguha gitas paghimo sa kabubuton sa Dios, pinagi sa atong pag-ampo, atong himuon, atong pangayoon sa Dios. Ingon niya, kung si bisan kinsa kaninyo nagkulang sa kaalam, iyang gitudlo, papangayuas siya sa Dios.
nga nagahatag ngadto sa tanang tao nga madagayaon og wala nagatamay. Inana ang kinaya sa Dios, dili siya magtamay. O kini igahatag kaniya, si bisan kinsa kanato, bisan pag duna kay kabilinggan o duna kay kabilinggan sa kinabuhi o sa imong pagkatao, bakol unsa ba kana diha? O dunay apan pero ang imong kasing-kasing kompleto diha sa pag-ila sa tinuod nga Dios. Kung kulang ta og kaalam, pangayo sa Dios, di ba? Mo ni tudlo may gala unsa man nato asa man ta mangayo may galag kaalam. Diha sa atong silingan? Diha sa ato mga paryente? Dili man ang gitudlo sa balang kasulatan ngadto sa Dios. Sa verse number 6. But let him ask in faith. Dunay kondisyon. Kung mangayo dayta sa Ginoo, kinahanglan ang atong pagpangayo uban ang pagtuo. Tinuod nga pagtuo diha sa Dios. Kay ingon diha but let him ask in faith, nothing wavering, dili magduha-duha. For he that wavereth is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. Mura kuno og kung magduha-duha kuno ang tao sa pagtuo diha sa Ginoo, murag di man siguro kutubagon sa Ginoo, murag inana ba? Nagduha-duha ka, wala kay pagtuo sa Dios, sama ka sa balod sa baybayon, giulagway, nga gituya-tuya lamang, na? Apan papangayuan siya nga adunay pagtuo, sa walay pagduha-duha. Kay siya nga nagaduha-duha, sama sa usa ka balod sa dagat, nga gihuyop sa hangin o gituya-tuya. Ingon ana may galay pagtuo, tuya-tuya ra. Kinahanglan dili magtuya-tuya. Kay sama sa balod sa baybayon nga gihuyop sa hangin, gatuya-tuya ra. Sa verse number 7, for let not the man think that he shall receive anything of the Lord. Ang tao nga duha ang unahuna, mausab-usabon sa tanan niya mga dalan. Kay ayaw tugote kanang tawhana sa pagunahuna nga siya makadawat sa bisan unsa nga butang gikan sa Ginoo. Wala gyud madawat. Kay nagduha-duha ka man. Nakay gipangayo sa Ginoo, kumiyon ka nga dugay raman ko nga nangayo sa Ginoo ani, wa man gihatag. Tingali, ang imong pagpangayo duha-duha. Ayaw pagduha-duha. Bug-usa ang imong pagtuo ngadto sa Dios. Tinud-a ba? Tinud-a. Ayaw pagduha-duha. Isipa nga kini tinuod kay ang Dios tinuod man siya may tag-iyas ta ng mga butang, huna-unaa. Og maayo. Og tuhui ang Dios. Sa verse number 8, a double-minded man is unstable in all his ways. Kay ang duha kuno nga hunahuna sa tawo mausab-usabon. Mabitanay ingon bitaw tong usa ka konsyal kaniadto, nakadungog ko niya, ingon niya, basta kuno buhi pa ang tao kuno nga normal ang panghunahuna, doon nagay usab-usab. Mga kaigsunan, ako motuo ko ana, nga ang tao nga normal panghunahuna, karon nagdesisyon siya, pero nga iyang nahibal-an nga sayop, iyang usbon. Ingon ana, tingali. Ako motuo ko nga inana. Pero kung arita may galas pagtulunan nga iya sa Dios, ayaw pagduha-duha. Kung Dios na gani ang hisgutan, ayaw pagduha-duha. Muna ingon sa Dios. Pero kung mangayo ganita, dunay principles in discerning. Dunay mga prinsipyo sa pagkinabuhi or dunay mga prinsipyo ang angay natong sundon. Una, kinahanglan kung mangayo ganita, atong hunahunaon, kini bang akong gipangayo, gidili ba sa Biblia ang akong gipangayo? Ana ba? Or gitugot ba sa Biblia? Kaya kung nakabasa ka nga, kini mga butangay mong gipangayo, gidili ni. Ayaw pangayuan ang mga gidili. Ikaduha, magdala ba kini og himaya sa Dios? Ang mga butang nga atong gipangayo, mahimaya ba ang Dios? Mo ni atong tanaon. Ang una, gidili ba sa Biblia ang atong gipangayo? Ikaduha, magdala ba kini og himaya sa Dios? Ikatulo, makatabang ba kini sa atong espiritual nga pag-uswag? Ikaupat, may negatibo ba kini nga epekto sa akong pagsaksi alang kang Kristo? Kay basin og dili ni mainsakto o dili epektibo nga pagsaksi nato kang Kristo. Di ba?
We must do God's will. Kinahanglan nga natong buhaton ang kabubuton sa Dios. Ngano nga daghan may gala nga dili makahimos kabubuton sa Dios? Dunay barriers to overcome. Kanang overcome kanang dili makalahutay ba? Kanang paglahutay may gala kanang humantang midawat ti Kristo nga atong bugtong personal manuluwas. Unya niapil ka na og Bible study, niapil ka na og panagtigom, pero takulahaw lang, gilaay ka sa imong kinabuhi, gabutan ka kalaay ba? Dayon nibalik ka sa imong karaan nga bisyo. Mo na nakababag mahigala. Mo na nga nakapapugong, nakababag sa pagpuyong Kristohanon. Kaya ang atong pagpuyong Kristohanon wa man iputol. Kinahanglan ta magpadayon. Magpadayon mahigala sa atong nakatunan. Asa man ta mo paingon. Desire to please the flesh. Kana bang ang imong tinguha ba nga mubalik ka mahigala sa tinguha nimo nga makapahimuot sa imo ang unod? May buntag ni Sir George Vidal. May buntag ni Vidal, Sir. Munang gipasidan anta mahigala sa 1 John chapter 2 verse number 16. Mo ni ang pasidaan alang sa mga Kristohanon. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Ayaw balik sa kalibutan. Ayaw pagpahiuyon sa kalibutan. Ngano mo balik man ta sa kalibutan? Atong putlon ang ato ang pagka-anak sa Dios. Kitay mo putol may gala, di na mahimos pagputol na to. Mao nang kun muatim gani ta og sa dihang nidawat na ni Kristo nga atong bugtong personal manuluwas, dayon niabot kag kalaay. Nibalik ka sa bisyo sa imo ang karaang bisyo sa kalibutan, ang imo ang gitagaan og pagtagad ang imo ang kalipay sa imong unod, mao man na kalibutanon man na. Kung tinuod ka nga anak sa Dios, kastiguon ka. Latiguhon ka. Pero kung walay paglatigo alang kanimo, nagpamatuod na nga dili ka anak sa Dios. Sa verse number 17, muna ingon niya, sa verse number 17, ato makita dire. And the world passeth away. O gipahibalo na din nga og ang kalibutan nagakahanaw. Og ang mga pangibog niini mukuyog pod, mahanaw po na. Apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, unsay ni mahitabo, nagapabilin sa kahangturan. Kinahanglan di ay ang pagduha-duha sa kaayo sa Dios. Dili ta magduha-duha sa kaayo sa Dios. Ang kaayo sa Dios nga yang gipakita ngani kanato, dili ta magduha-duha. Gipakamatyan gud ka, ako gipakamatyan. Giselyuhan ang kinabuhing dayon, giselyuhan sa dugo ni Kristo. Precious blood. Mao nang dili na tiyaw-tiyaw mahigala. Dili na atik-atik. Ang uban mahigala di man manuo. Labi na sa mga Islam tuo kay si Kristo unsa ba kuno ang atong Dios nga namatay man kuno. Bahala sila. Ilan ang tulubagon nga to sa Dios. Kaya kung ilang suhituhon, ila ang susihon ang Quran, gisulat diha. Si Isa Almasi unsa nahitabo niya? Si Miriam unsa katungdanan niya? Si Miriam sa Quran, sa Bible, Mary. Makaibalo unta sila kung basahon na nilag maayo. Pero kay tagod ang atong kinaiya, ang ato manggong namatngunan og buot, tapulan magudta. Di ta ganahan maminaw og pulong sa Ginoo ngano. Ang atong kinaiyahan naa magud sa yawanon. Yawanon ba? Ang atong kaliwat ba? Mabitaw na atong kinaiyahan usa bakakon kita kay ngano? Anak man ta sa yawa. Kaliwat man ta sa yawa may gala. Nagtuo manggutang mga tao nga ang tanang tao anak sa Dios. Wala ta mamahimong anak sa Dios. Anak ta may galas kalibutan. Anak ta, kaliwat ta sa mga tao nga makasasala ning kalibutan na unang tao sa kalibutan. Makasasala man sa adan o si iba. Kay nalimbungan man sila. So kita kaliwat ana. Kay kaliwat man ta, mga makasasala. So ang atong kinaiya, baka akong gita, limbungan gyud ta. Munang mo ang konta nga makasasala gyud ta. Aron ta nga mamahimong ma-reconcile sa Dios,
mudawat ta sa gasa sa Dios nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Mo nang naa ang pagduha-duha sa kaayo sa Dios makababag mahigala sa atong pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon. Distraction from the world. Kanang paglingla mahigala sa kalibutan, si Kristo bitaw nagpahimangno sa nagpasidaan siya unsay ang gisulti mahigala sa Matthew kapitulo 13 sa bersikulo 22. Ingod dinhi mahigala si Kristo naa ato ning mabasa mahigala tay pakadiyot ha. Matthew 13 sa verse number 22. He also that received seed among the thorns is he that heareth the word, and the care of his world and the deceitfulness of riches choke the word, and he becometh unfruitful. Mo na may gala kay tunokon day imong kasing-kasing. Siya usab nga midawat sa binhi diha sa tunokon, mao siya nga nagapaminaw sa pulong. Sa diyang imong gisultian mahitungod sa pagtulunan sa kaluwasan, naminaw siya sa imuhang pagsulwin. Pero og ang kabalaka niini nga kalibutan nagpasulabi siyang kinabuhi, og ang pagkamalimbungon sa mga bahandi nagpasulabi siyang ginabuhi. Mo na gitawag mahigalag nagtuok sa pulong, og siya nahimong dili mabungahon. Mo na nibalik sa kalibutan. Kabantay mo? Daghang kayo mga niangkon Kristohanon pero ang ilang mga gawi kalibutanon. So, nakadungog sila sa pulong, yes, nakadungog sila. Pero, maunay gihulagway ni Kristo nga tunokon og kasing-kasing. Nakadungog sa pulong, pero mas gitagaan og dakong pagtagad ang kabalaka niining kalibutana. Ang pagkalimbungan sa mga bahandi, magnegosyo og illegal. Mao na may gala. Nakapaminaw sa pulong, apan wala may gala miubi. Blessing is obeying. Blessings in obeying. Kana mga panalangin diha sa pagkamatinud-anon o pag-ubi, pagsunod. Ingon may gala ang Psalm, kay hapit na matapos. Psalm chapter 107 sa verse nindot ni, kining mga bersikulo nga sunod nga atong mga pagabasahon, naghatag may gala og panalangin sa mga buhi nga tao nga naglakaw nga matinud-anon nga pagkakristohanon ning kalibutana. Psalm 107 verse number 9. Si David nakatagamtam, for he satisfieth the longing soul. Longing soul. Kay siya nagatagbaw sa gihidlaw nga kalag og nagabusog sa gutom nga kalag pinagi sa pagkamaayo. Kasi naghatag na ang Dios. Ingon pa si Kristo sa Matthew chapter 5, iyang pamahayag dinhi, iyang giingnan katong mga tao nga misalig kaniya. Blessed are they which though hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Bulahan sila nga gigutom o giuhaw sa pagsunod sa pagkamatarong, kay sila pagabusgon. Sabot pasabot ana. Dili na gutom may gala nga literal nga gigutom ka nga mukaon ka kanon. Ang bulahan nga mga tawo nga gigutom kana bang gihidlaw sa pulong, giuhaw sa pagkamatarong sa Dios, kay sila pagabusgon. Mo na mga kaigsunan, pagabusgon. Balik may gala sa kang David sa Psalm chapter 37 sa verse number 23. Ingon din may gala ang pulong sa Dios. The steps of the good man are ordered by the Lord, and he delighteth in his way. Ang mga lakang sa usa ka maayong tawo hinanay sa Ginoo, gihanay sa Ginoo. So ang lakang de sa maayong tawo gihanay sa Ginoo. Dili nang pagkamayong tawo nga gikan sa atong kaugalingong pagkamaayo. Madam Delia Bangkoyo, lisod signal dire kay kusog ang hangin
intermittent on and off Brad Noy. Salamat. Dire pod. Sige lang. So taman na nga niabot man sa sitwasyon nga kuan. Pero sige lang kay i-upload man gyapon nato ni sa YouTube. Ingon din ang mga lakang sa usa ka maayong tawo gihan-ay sa Ginoo og siya nagakahimuot diha sa iyang dalan. Ato pa kita mahigala sa Psalm katapusan nga verse. Sa Psalm 119 sa verse number 2. Unsay giingon das pulong sa Ginoo? Mga panalangin ni siya nga gihatag sa Dios sa mga tawo nga misalig niya. Sa mga tawo nga matinud-anon nga nagsunod sa iyang kamanduan. Blessed are they that keep his testimonies and that seek him the whole heart. Bulahan sila nga nagabantay sa iyang pagpamatuod o nga nangita kaniya uban ang tibuok kasing-kasing. Mo na may galang giingon sa Dios. Ang lesson din ang lesson may galang ato ang makuha karon nga buntag. Ingon din ang Dios nagasaad sa mga panalangin ni atong mosalig ug mosunod kaniya. Ang Ginoo mogiya sa tao nga nangita sa iyang nawong ug nagtinguha sa paghimaya kaniya. Kung atong tinghuaon nga ang atong gipanghimo matang adlaw makapahimaya sa Dios, muhatag siya og pabor. Atong gamiton ang mga kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato sa pagbuhat sa iyang kabubuton samtang kita magampo og mosalig sa Dios. Siya mogiya kanato sa mataglakang sa dalan nga atong gisubay. Ang karaan nga himnal nang ingon, sa tanan nga dalan ang akong manluluwas nagatultol kanako. Unsa may akong ipangutana? Mahimo ba ako nga magduha-duha sa iyang malumo nga kaluoy? Siya sa akong kinabuhi nahimong akong giya. Ingon ana mga kaigsuonan. So, hinaot nga ang mga butang aton hisgutan karong nga buntag nakahatag to og dugang pagtulunan sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Salamat kayo sa mga niduyog karbutaga. Kawa naman tay igong panahon sanglit ang tanang butang ni kalibutan na do naman gyud kinutuban sama sa atong panaguban nga adunay panahon sa pagsugod og nini magutluha oras na usab nga kita manamilit. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong kabrad sa kahanginan KSR Nonoy B. Magpasalamat umingon. Maayong buntag iligan.